how's the dinner? Kapag English ha, English. Nuluod na ko. What's English of lood? Bigli na kayo. Bigli ko. Ikaw rin. Okay na rin. Ikaw, Teresa. Thank you for... Sa may tripping niyo mo sa imong basot eh. It was white color. Wow. Thank Ikaw, you. yan. The Anong spinach are masasabi good. mo? The Spinach. spinach. Oh, sana all spinach. Spinaches. So, lahat kamote sa is imong okay. pronunciation yan. Ojo? Kamote is Bill! Yeah, po! Ano sa speller skill? Gitara. wala? Ano mo? Pabili ko. Kadahongit na. Ren, kumusta ang imong pagkaon? Okay na itong diet, diba? Effective yung diet, guys. Ikaw, Sam? Ang saan pang ungit sa dato? Ate Lisa, tutorial. Sa dato? Grabe na po natin. Ay, mo. Ano, gibidyohan din mo. Maganaan na kuti for no reason. Maganaan na ako. So that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize. Gi-illustrate rin ni Paul from physical understanding to spiritual physical understanding and physical application to spiritual understanding and spiritual application. So iyahang gikuan nga isa nga wala ba mo masayod nga or nasayod ba kamo nga ang tanan nga magdalagan sa lumba. Hi guys, welcome back to our channel. Nanapod mi karon diri sa mo ang payamention. Sir, dato, may sipon. And tonight we're going to do a random phone raid. Madungog na ko ninyo. Oh, phone raid guys. So, nami mga categories. What? Excuse me guys. Na nakatunog lapok. So, moto namin mga categories. So, mag-draw sila ani o unsang parte ng Draw phone. mo bunot ra sila guys. Kung unsay mabunutan nila mo ang itan-aw sa ilang phone. So, So, once nakabaw guys, unexpected niya random na kayo. mo na gitawag na unexpected challenge. Ano ang pangandoy ni Makmak? Ano pangandoy ni Makmak nga mahitabo? Unexpected challenge. So, let's go. Nag-ikaw na. Gwa pa kay kaday, way makita ang na mo. Nagkampan sa Prince. Tato. Stop right there. Excuse me guys. Ay, Mag-phone raid. Alright guys, So, ay mo pang video kung may hatag na talent siya. Nag-ano lang ako dito pa Pal! So, ready your phone. where's your Ay, phone? naati sa'yo rin nun. Nagkusa. Hindi, on yan ka later. Unsay mechanics. Phone raid ra mo bunot mo unsa nga part sa phone na mo gusto may bawaan mo bunot mo nya mo inyo pakita namo. Ay, ayaw siya ng ano. Oh guys, si Kaya ni gawas. Ayaw siya ng ano, Chil. Kani! Ang ilang ablihan. Ako ang buwan nga kani. Dagan kini works. Puno ko hilason. Unsa may giingon og mga unsa nga kuan? Wala nang ablihan lang tanawon ilang. Ah, sige, ato sa sa gawas We kayo. not sure what kind mga of words. Padilito They sa gonna nato pick. sila sa ilang history. I'm sorry, pass. Hadlok mo. Kay tingnan mo. Oh my gosh, Pastor, this is so unexpected. No money allowed. Agad pre una. No one allowed. Okay, bunot. Nya sa bunot sa dong. Asa cellphone mo? Oh, bunot. Manito. Sa manita. Ay, sorry guys, sa quality hangit-ngit kayo, payagan lang tanin. Nakakama ka kay cellphone, huwag ka cellphone pass. Distok boy, ako sugal na ako na. Imo ipakita kay Paibag kita sa camera. ika 20th nga pic sa imong gallery. Oy. Strong. Sana all iPhone.
Chiller. Ay, nasakpan. Ayo. Ano sa imo kamot? Hari na tundo. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Awa na. Ay, screen. Mali ako. Ulo. 1, 2, 3, 4, 8, 12, 16, 20. Messenger. Di ko pilosopo man og wa sad ko nag-ingon ana wa man koy sa imo. Ay sa Hindi to kayo kay amigo tika pero makalit man ka chismis, wakas timing. Sa may gusto mo matabo ha? Oh, isog na noon kay ka. Unsa lagi tubag para masulbad na ning tanan. Hadi masulbad ning tanan. Magbuot. Mora to So kinsa man screenshot. dito imong kontra pre? Si Masing daw. Classmate nimo. Sige ikaw Kim, where's your phone? Charge ko. Sige ako mo tan-aw, ikay bunot. Ikay bunot. May tanaw dito. Bunot ta na Kim. Kuha na nga ng insapildian ni Kipulian. May tanaw. Gamitan mo hadlok siya kay history man sa kuan. Crow. Recent. Good Google. Alam, masakpan to akong kuhan. Bible verses. Sige. Recent Google search. Atong tanan ang phone ni Kim. Ano siya to guys? Recent Google search. Recent Google search. Gawon ang data. Ambot? So, manggugulan ni niya. Sure. Google. Pila na ko kay Wala. Ba siya data. Google.com na. Mo to siya. Di may kita kay the site can be reached. Mangita ta dali yan sa niyang. payroll man to. Mo to guys. Nonsense guys. Payroll na guys. Pang adult niya. Adult stuff niya. Wa siya load. So, wala lami. Kani, igbunot na ko. Oh, nyambe, ako tanan. Ako yung tanaw, saan? Kami mo tanan, surprise man. Ako yan. Man-delete pala kada yun. Sige. Ano sa man lagi ha? Ay, sana. Ay. Easy ra. Easy ra. Favorite app nimo sa phone. Favorite app. Ipakita imong screen na. Application, no? Oh. Kaduol sad mi ano. Pwede ikaw na likuan mi. Cute lagi na yung wallpaper. Kanira man. IQ ka girl. Facebook iyang Facebook favorite yung app. Ay, sana all with Mag-save the profile Facebook. pic. Sige. Maura. Okay. Sunod. Oo, ganahan kaya. Isa ra yaw. Agsara isa ra dahil. Imo hamak. Ay, Aaron, bonot. Api lagi ka, why joke? Apel, Ron. Ha? Oh, wala may lighting yun. Ay, sibat yan. Ay, atik-atik yan. Accessory. you sent sa inbox. Hala, pagit ami. Closer 50. Ay, wait. Oh, smart. Ay, lagi. Tama na. Kamera lang. Heart. Ang heart. Guys, na din yung idol guys. Babalik. Your phone's case. Unsay na ilang sa phone's case? Makita, dire. Oo, nga naman din. Kami makita. Zero. Naalagi ni Con. Wala na yung mga website sa... Ano, malinis. Sige, fresh na fresh with the CR at the back. And the tie at the back. And the tie at the back. Human form dahil. Nuti na ba? Unya na lang uguan sa iyo na bi. Standby lang. Unya na to. Unya na. Asa cellphone ni mo? Mo kay charge pag Oh, kato na sad. Di man, dailain man yung naman ako. Basta ba nga sila ninyo? wallpaper CP mo, Oh, asa man na mo cellphone? Gusto ka? Nasa kuan babaw. Dala wallpaper oh. Jerry ni. Ay, sana. Unsa na? With the deck and all. Recent search sa FB. Ay, Nang sakpan si stalk ka. me. Na makakay-load. Nagdagan ni load. Recent search sa Facebook. Itap. Search. Ipakita. Di mo makita, oh. Naruto Shippuden Tagalog.
Naruto Shippuden Tagalog episode 143. XD, nothing is impossible. Recent na tayo, hot na tanan. Tama na. Din ang boss konsihal with the Duterte shirt. Mayor. DDS kay ni siya, guys. Last person who called you. Asa imuhang kuan. Last person who called you. Asa to yung mga pag nanawag nimo, call logs nimo. O di Ayun. password yung mga cellphone. Uy, Wala, lahi- kisa na Yara, yung fun. recent. Roberto. Joel Legan. Asa ba di maklaro, guys? Roberto. Kisa Roberto yung papa si Makmak. Papan. Ayaw din. Joel Alegan. Buutan nga anak, pinanga nga anak. Pinangga. Kani guys, kani skincare boy. Uy, di dyan makita mo nang direct Dali. kami na lang. Ay, wala Nagbibitok na sa natural na dyan kayo na niya. Bojo na yan, trademark baby talk. Asa yung cellphone, uy. Wala cellphone eh, wala cellphone na. Oh, nagbunot-bunot pa ako kay cellphone. Uy, tagay limos. Ay, so kano, gigamudjul na i-check na, kung gamudjul ba? Nani po mano. Sana mo, gamudjul, uy, gamudjul, PE. Gabi kayo yung module, guys. Oh, gabi. Pro na education sa yung billiards. PE na nila, bunot sa nis. Sinsya kay guys, kung di nyo makita yung kanyag. Ano yung, nanggahi, gipagtanig kita. Magamupin. Nis mo, Joy, ni puro mga nang nis mo. Kuan, favorite music sa phone. Unsay mong music dala mo favorite music dala? Wala mo memory. Sa pag music, wala mo memory. So, Sige, lain na lain. So, what you mas sa music dala? wala sa YouTube lang. Pagkay memory, unsay mong favorite music iunang download diha? Kuan. Kuan ka ng bad day. You had a bad day. Oh. Sige mo na. Ikaw ha? Sige mo sa tara. Imo dyan kong isabihan ni Sa. Salamat kayo. What a privilege. Oh. Wait sa guys, na ako na-discover na igabaraha ko niya. Pag tanaw sa sugo mo, magmamahal. Uy, po gingono, uy. Vlog. Vlog ni, uy. Ikaw ba? Nakalimot na ka sa itong grupo? Hintiwalak na mo. Kita yung pinaka-famous nga vloggers. Magbayan na bita sa tong kita, ugma. Uy, bunot na. Oh, Ingon mga kinalasan ni mo. Maestra Gimel. I'm sorry. Dali, Dili kuya, raman bawal mga kay serious. Jay. Dili raman dyan mga serious Jude. Even though. Sorry. You have a freedom to refuse and I refuse now. Dali, yo, ikaw, lang gabi ka naman. Yaya! Dali, Yan, dali. wa sa'y mabuhat mo na iyang ipakita na to. Album. Ako sa'yo raan niya. Ay, yung mga album mo, bahala mo diha. Dito mo pakita sa akong album gyud. 10th video sa imong album. Oh, 10th video ra ha. Ako'y tent. Wala may tent. Wala ko'y video nga naka-tent. I'm sorry guys. Hey! Dali ba? Ika na po nga video, daghan kay kag video ya. Dali na, asa na Atong nikanta ka, ako'y pakita nila. Ika na Ika po. 10th man. Na po, mag-iha pa mig na po. Wala na lagi na pa. Unsa to? Mga video nimo. Ipo na to 1, Pinaka-videos na to. 7, 8, 9, 10. Ka-inspiring. Happiness, guys. Mga na siya, guys. Pagod na na siya. Happy kay ka. Salamat ka. Masakti ang skandal. Pamasanis ka na le. Duslako ba yung Takuan eh. Ay! Nama may big shit. Doon ka big na doon. 10 photo na lang sa... Sa imong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. PLDT. Asa ba? Di na photo. Globe na eh. Mano nanti ka katante. Naning, ano mga buutan kay mo mga Uy, di naman cellphone? pakita. Yati bank account to. Ikaten. Asa ba? Happy. Asa na, uy? Ang katon nang gihuwam sa kuan ni GL na kuan. Don't forget to like, comment, and subscribe to our channel. If pa mo ka subscribe, pang subscribe na mo. So that's all for today, guys. Bye!